Abri na alang sa mga kapitalista ang giilang rice granary sa Davao Region, ang lungsod sa Banay-Banay, Davao Oriental. Sa pagbisita sa mga Vietnamese investors niya tumilabayng simana, nabuhi ang dugo sa mga opisyal sa lungsod tungod kay nangaluya na ang mga rice farmers. Kaysa ilang pag-ani dili palang dugay, nalugi sila tungod kay mas ning mahal ang mga palaliton o mas ning mahal ang presyo sa mga abono o uban panghiman sa ilang pagpanguma. Ang nakapait, mi barato ang palit sa ilang produkto sa mga merkado. Sa dihang nagka-interest ang mga Vietnamese investors sa ilang lugar, kini ang gisaysay ni Banay-Banay Vice Mayor Lizelle Teves. Based sa results sa itong mga investors karon nga na ang Vietnamese, ang pag-ibigay ko ako kay recently, pag wala pa din ako ang harvest sa Banay-Banay. And mostly sa ito ang mga farmers na cry out with lugi sila, kanina ibang mga farmers na pinabaligyan na lang nila ang ilahang mga rice farm o medyo lugi. So, karon nga nana ni ato mga investors na dala ni Governor Cora Mananion, big help kayo sa ato. Kay nagpait ang mga rice farmers, mi patunga na ang lokal nga pagamhanan bisan pa man sa kagamay sa ilang internal revenue allotment kun ira gipangitaan og pagi sa gobyerno nga duna sila'y matunol sa mga nag-ilaid nga mga mag-uuma. Super bago lang last 2 weeks ago naghatag tao katong subsidy sa ilahang worth 5,000 pesos, pero we know dili na siya enough sa kamahal karon manggod sa mga ato ang mahal man kayo ang mga fertilizers, mahal mga inputs ba niya. Ang palit lang bayad karon sa ato ang palay is only 16.50 centavos. Medyo lugi gyud kaya ang ato ang mga farmers. Ang Banay-Banay giila sa kalami sa ilang produktong humay tungod sa giilang Banay-Banay rice. Apan, luyo sa kalami sa ilang bugas, dunay mga mag-uuman nga nagpingit sa kalisod kay barato ang palit sa ilang mga abot o ang ilang giangal kay nagsalig sila sa tubig gikan sa mga irigasyon o kung tinghuwaw mukunod usab ang ilang produkto. Naglaom ang lokal nga panggamhanan sa Banay-Banay nga dunay mosulod nga mga kapitalista sa ilang lungsod o di bakaha mga grupo nga magtudlo sa mga mag-uuma o mogamit sa mga bag-ong teknolohiya o aron matun-an kung unsaon nga mapataas ang ilang produksyon saba sa Vietnam nga mo-harvest og tag 10 metric tons kada hektarya samtang dinhi sa Davao Region igo lang maka-harvest og 6 metriko hektarya kada tulinada tungod kay wala kitay mga bag-ong teknolohiya alang sa atong mga rice farmers ug uban pang mga mag-uuma nga anaa sa natad sa agrikultura. Naglaom ang katawhan dili lang ang mga taga Banay-Banay nga ang gobyerno mohatag kanila og igong suporta aron muangat ang ilang panginabuhi ug muangat usab ang ekonomiya dili lang sa ilang mga lungsod apan ekonomiya sa tibuok Pilipinas. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe!